Mura sa guwapa kayo, oy. Meet mo na. Hi guys, magang buntag ni Chong Tanan. Padong mi karon ni Papa Junjun sa Uslog. Nag-invite ni Ate Mri. Diya, makita-kita naman ta dito guys sa mga tuwan. Pasilustan kita na. Nadugay mi kami nakapangandam. Buntag naman na nabasag imong message. Ini ragot ka. 40 minutos ang gigikan sa mga ato diri. Ini rato kay. Buntag na ko nakabasas message ni mo man. 40 Wala minutos. ka nang may rabato atro ta mga ang dito. Di ba ka uwati? Layo jud. Sudlo nang dayla di ay. Yo. Wa may kano lagi kay wa may kasi good. Kasi way Lagi kini yung makagapon nga di malahos. Sa buntag naman ko nakabasa sa mga message ron. Ha? Ini rato ha. Kamu una. Kahinay ra ni mong motor 100 Di ni mo motor. ako di mo pupuno pa to. Lagi na hinira gani. 100 ni ha, wadto pa. Padalo na. Malbols cover. Da namin guys, banding na pod mi ni Ate Ruby. Das sangad lang kami ni Ate Julie ka banding. Karon sa Ate Ruby na po ng kabanding. Makalipay ka dyan ba? Makabanding soon. Kaya sa hirap pa dyan makabanding-banding. Kaya busy sa mga panginaburi. Pero kinahanglan pa magbanding-banding na sa akin. Para sa stress. May uwi sinahalang be o duha ra be. Ay pangilabot sa driver nabuang samot nung kumakuha ni noon. Pasag di diskarte na na. Putin pa no? Huwag libaong-libaong. Oh, hero, nayo mo dito. Dito lang magkapunta eh. Ganda. Hi guys, ningapit kami dari sa tindahan kaya namalit si Ate Rubio ka ng kuwan. Tubig mo para na pong lipada kay laing igsoon na po dahang kuwan, kabanding. Labi mga dyan at ang pamati basta magkabanding-banding tang manag-igsoon ba. Kaya makita mi sa mga ngigagaw mo, kaya pista. Pista may mga to, naturo may nagkamanik dito. Pista ang rip gani sa ball na ni, di pa. Nanimaho na mag-umpista. Hindi na mo pista. Tilinga na. Manawan ba ako man? Namis lang dire. Oh, katrabiri mo ni mama. Alaloy lang mag-iro. Wani balibo. Siksi ha? Dili lang ka sa imo dito pa. Murag yapon. Ano isa? Minong tubig. Pangisa kay minamat yung tubig. Huwag pa kinangihi. Hapit na ta? No. Awa, ingin bitaw ko mula ba ipatagaligriya. Nag-runs out man mila ni sa una. Ano yung motora? Katulo na ito. Ay, salamat kay abot na di ay mi. Nagbungag lamang sito oh. Nanami dari guys, naabot na jud mi wala na itambis. Na itambis na. Parang mabuharag lubi oh. Mga yung tatungin mo. San jud ra? Ay kamo kay bisita na mo. Kani bang sa ni tanong. Ay gala ko pa. Oy, mawala man Mura sa guwapa kayo, oy. Meet mo na.
Ang kakain na ito. Pala ng dugan din na ganito. Buka ka naman yung siya mo niya. Kasama ka di mo partner. Dahil ay busy. Uy, tamtahan sapatos. Suot mo ng sapatos. Ay, lalo ta. Sa mga sila ka na. Buka kayo. Ansaw. Ayaw na kayo. Buka nila ka. Awat nila yan. Lapom na kapilami ron. Be. Wah. Be. Nanami dari guys, lamig diyang mga buwak Napansin ko anda to, parehas ka Ate Ruby. Ay, sambag. Dari sambag pa. Sambag pangabot. Dia. Awa, larang lamig sambag. Napagaji nangka. Hinganin tayong ganahan nga nataran badak ko dagang matanam-tanuman. Ang diyang nangka Umutrabang nangka basig na nainog. Tanunon ka ni. Tanon na, di ba? Magbagod gutas motor tangi. Ang nagkanakadyo. Sigurado nga. Hinog na dito. Kana na isa ka pungpung pa abta pa mo makabot man ka. Dari ka tungtung ka na ba na isa ka sanga? Ay isa ka po. Asa hinog. Nalagong. Oo. Padaw naging kalaya ng uban. Kabangaan naman siguro na. Boy. Yasot na mo. Yasot na. Kana ba mo nga buto ng sanga mabawog naman na. Kana ba kanang giingan nimo kana? Uyuga na. Kana ba? Uyuga ba? Ah, tara. mga ulit og sambag Be, tara. Naala nang gayog sila te. Uyuga na mahulog. Kana. Ang dara. Dara. Daot na ning na sobrahan na. Nasobrahan na Diyos kahinog ning kujus na. O, tara. Hala ka pa. Hala ka na naitik. Naitik do. Ngungag sambag. Na magani sigurilyas Ay, lingkod. Dog na ka. Nanda ka kajong punuang sigurilyas. Ito may org nila. Katong dito ila to. Ha? Ito bukari ng mga dito. Gano'n lagi ng makjong. Nalami og buwak magdako dani sa kay sabod dani. Kani man siguro may sabod kani. Magdako dani. Kaya ang mga kwan gabi-gabi. Hindi, orang ka-cute og buwak na. Narang sambal. Sus kamang-kamang. Sobrang na sinog. Kaya. Kuan na kuan. Namana na sobrang na sinog. Tama sa ba? Nasisay kuan dari pare Ate Ruby ba? Hala natumbag yung Christmas tree. Yung kuan na natumba. Tumbag sa klubo. Natumba. Ayos ko ang game mo Christmas tree, kaya pa may Christmas balls. Hindi ko njara. Nasi si Kwan pa, singan dani para ila Ate Ruby. Kani o. Hindi na kay mga anak kunuta kamo. Haligi mga anak daw kamo pagdagda mo ha. Na. Lusa naman yung gamit ani oy. Asa to? Kanon isa na lang mo. Ja excited na may maniud to karang lamiyag paniud to. Na may kanon diri? Hindi na iyan. Ganda man dyan may ngatig laming paniud to. Salamat ka dyan sa mga igagaw nga. Ang gwapa nga rang kabuo.
Ate? Kaya ko kasi yung gas. Bulig gas. Ate yung tawag. Lami noon, panginawan ate. Wala may bisita. Hindi sa bayan. Hindi yung tawag ate rin. Ate yung tawag ito. Ate. Pwede na mga ano ta. Naman kayo sa kanang ko ano. Kanina, noon na. Alam ko dyan guys ka ng Lina. Hinapin ko kung tisdim na. Ang sulit na may Kuntis ako sa kuntis. ay, hindi na ba tumalaga? Busa mo din bang kasi lang ba? Nato ako na. Nato naman to. Tundo, ligian sa ako, di ba sultimbang? Sigian, wala lang dahil sigian. Wala kay inon. Mukaan kay ka, hindi ka hapon o alas 6, mukaan ko sa mga kunsing. Kapsit na raw. Ako nag-leave ko. Sumo lagi. Yung ate na siya. Pagkatlo, kung ano, bisita ko na itong bibis. Ano to siya ate? Kaya nag-wonder dito. Ada, may diet na. Ako wag na mo. Ano mo, pabilis ako? Nagkuha na sa dito sa Be, kit-kit na mo tana, be. Bugbaw man. Nakita mo na sa una ako, be? Ako ba? Ang tabaw mo na sa kusunan sa ina. Ang baba niya kasi. Parang Ako tayo ng dumgaw naman. tago magaling na isin kayo ha. Ikaw ba sa wapa kayo sa ate sa unas daga pa ito na nagtrabaho pa sa farmer. wala ka rin na. Wala ko kayo ng Wala, may ikaw pang kain na. Kasi puro mo kayo rin no. Lami kayo mo pagiti. Yete, na lami kasi dai. Hindi lami kayo pagiti. Darit dilingkod. Bote mo pen. Pag kinawat na ginamot ganito. Pangunan Hindi niya. ako na-report ani butang ko an or. Magbutangan ka nang sa. Ikaw din na rin na Alayan na kay abridor ani yan. Ken! Wala! Hala, dali. Ang likos kamera di ay! Kasi ako nag-diet. Mag-diet sa kuna sa atin. Mag-diet na. Sumba. Kung guys, ka nang apil kong compute kaya hindi 5,000 ang first. Kumilang first sa sumba. Kinsay mo. Mababa timbang. Ay, ka, bahala na. Taon-taon na doon. Di ako man na pag-diet. Bahala na, kaon dito guys kayo. Wala lain mo kaya mo tanaw. Minsan, Wala huwag hindi na kasi kayo ka sa naman tama. magtaman. Mahilis na. Iniwala Kaya naman tayo ng mesa. Wala, Pero gagawin mo ng sumpa rin. Mahilis naman. Dali na. Dali na, ayaw na na, oy. Sumba rin ka tayo. Sos na, kanina. May pwede kang sumam. Samit ka ako. Dili mo na ilang required. Ay, sus. Nagkuhanan na sila. Required nila kay, baka ganun mo premium. Ito dulo ni Gian. Sigian ako sigian. Nag-maintain niya. Waram na ko sigian. Premium ba? Bo, di sana sila nakita natin Marina. Di naman nakita natin Marina. I-upgrade na ako. I-upgrade mo yun ang mga pinaka-upgrade ka ng kabulo. Ha? I-upgrade na ka no? Asa? Sa abroad. Kadali ra. Uy, ay udo. Usa kung kapin ka to isa. Kuit yan o. O, kapit-kapit. Ano tayo man ito akong kuhanan. Ibuntayin tiguang. Ayun, Pauli, nabog ka kayo. Niuli ko, di man ako papaulo na itong kuhan. Ako na may magbati. Ako na ako yung pag po yung apo si bali ba? Ako niya. Ako kay ka. Kuhan kayo. Lalo mo kay anak ka to mo? Oo. Doon, may ito nila. Ha? Lagi siya. So asa ka na lang guys, ilang tawagan. Hala, nag-atang mo sa Nag-aatang. ilang tawagan nila guys. Ate, mura na sila isuon. Ano ka tayo ba? Ay, pwede po sa amiga sa Lusiwan, bago yung tawag ko niya. Hindi, ito yun na Kuya ba? Kung tinawag ka sa Putman, yan tawagan nila kasi si Guapa. Oh, yung mga tawagan Guapo, yung tawagan niya, Guapa pong tawag. Mga call na mga mga ba?
Bukan na ilang ginato para maiba. Siguro, post magod na na kung naman sa post na magsuwalo na. Common na yung mga pagod. Pero nigaway ang tawag pangalan na. Di ba? Pangalan na. Siya kiniliman. Hindi man sila magyaway. Talagsa kami mag-away. Manilami. Waya-waya-way. Baka po ang start pa. Tapos kayo medyo kung nagdahon daw nga ka ng makangarimi na luto naman ako biko niya. Wa man dun ko na ka kayo pa man na deliver na niya. Padahal ko na busy mo ila din. Pero kami na sila. Ano ni ni chat ka mo dai mi go ari ka galagaan. Ay. Doon na yung dayon tabi. Mapay-pagmata na. Bayad kurinti. Mapay-pagmata na. Rasiti ka, Pero Pin. sa Judas ay. Pero sa Judas. Ugma. Ay, mali ka mutin ka. Lakaw ba Dami ito na ng ang rasa? tuto. Sir, ikaw ko sa di mga isip ka kao na mo dili di ko lumuluto. Dami ang luto. Wala na yung trabaho is lang di ko lumuluto. Daga sila ka. Ha? Adi man po kumuluto dito. Iwa-iwa assistant. Di, inungkipin na. Kasi ako nagkatatrabaho. Basta wala mag-it mo kasi sa siniro. Ipalatan ko mo ko. Ano bang ikay ko baka nang mag-ayot mga Luto ko ay magagana. Yan ka, mura nakakuha na ko kay mga amigos ka mo, pilang ko mo, may mga taga na mga gidayo doon na, amo din ang kailangan mo sa ilang ko na magkaw na ko ilang pimpla. Ako di ko di ko buhilig ko. Hilig mo siguro ko Ano yung dali. pimpla? So, pansit akong di suhid, agatong alimbanang ba? Sa Manila. Nga, sa tsaro ni mong itapos ba? Kaya ginapuksan nga, ang pinirito nga, Ito na krito. Anong baboy Di mo ka ba? nagtuskid pa rin ang ba? Mumento yung teknik mo. Ano tuno arang Nakakita ko kung Butang na kasi yung pangulong ka ng humot kayo sa mga lamit ng pansit ba? na? Nur. Eh, halin na Oo. Nur si Suming. Sabi mo Yan ba? mo lang ba? May lamit. Ay, pansit no? Di na magsige kuan. Wala mo Lagi na sila recipe ba na? Sila. Kada na yun, di ba nag-agi nyo sa hagdan nga, ngayon pagkalin mo, makapanimahon na mo sa humot nga sudaan, Nur naman yung si Suming na yung matang. Nur si Suming. Liquid nor. Liquid. At kanang liquid nor. Kanang di pinakadabes na ipagkipla. Sa unsa. Nur J lang. Isang gamar na kayo may ibutang mula sa dito. Sila kuan ni Kaya Bill bitaw si yan. mo kanta sa Facebook, tanawa. Ang pares kay di man kay mainom siya Batay, talaga pakantaon din ni Satiron. Kanta Di din ko ni mainom ka ng Satiron. drive delikado. Sa gabi ko din hulihingan po. Ito ayaw lang. Adi Mati na ba kay krasada rin may tag. buti bitaw. Di takita ng libaong. Yatin. Okay na. Nanapag yung kamingawan na kutin ka. Padulong kay na mo dire. Di din pa hulog kita ng ulo. Tinidor ba? Libaong kayo. Kani sa pilit ni sa Jen. Pilit niyo. Busita yun. May tinidor ko. Punong lagi may sakit ko na yung ulo, sakit yung ulo. Libaong kayo. Mangangag. Ako nagpahumukan ng ligid, 20 na lang hangin, wag yap. Oh. Hi guys, sa manamig paniud to. Hi guys, padong na pud may manguli. Nene ra tagot. Nene ta dia jisa tong dagate. Salamat ka, Jote. Salamat ka, Jote. Oh, why sa kayan? Oh, ko Salamat ka, balik-balik kami dani kita katuod naman. Bitaw. Ngayon at least nakaari na mo ba? Ako bilhin sa balag ba? Walik ko dire. Basta. Tina lamig. Kuwan karon kami. Sabado. Ay, linggo na Sabado. Ya, salamat ka, Joya. Ang lakaw namin dyan, nagputos pag bringhouse. Mabit-bit mo na ang bringhouse. Wala nila yung plastic. Kaani na lang ni. Malapay na mo sila ha. Oo, nabay rami. Nang miss ko. Sana lang kay. Nagbusog-busog pa mi dari, nagdapag bringhouse. Hala dalan ninyo ba timuon sa kuan? Ikaw blue kay na ana. Ay, busok kay ko. Ito na ako kay mo. Busok ka niya ta. Nasikat. Ate Marina, ganang pwede ipabit-bit. Bit ani. Dahil mo sambak dayo. Ha? Hindi kayo ba mo sa baba na niya? Kuan lang. Ipapadapa jud mi nilag bringhouse. Wala mo ginawa ko din ha. Maara jud tayo na. Salamat jud ka, Jote, og ni Brad. Okay. Salamat. Ito na ihatod. Salamat ka, Jote. Ihatod. Yan na. Isa Pero sa pagpandi ka balik ka nang madugay. Tuhon. Ito among plano man dali mo. Say alas 3 ni. Tuwang kay klaro. Kaning sa yan. Mga rin sila ko lagi ten ko. Ate, wa may klaro sa ate. Di kay wala man din ka nang operation balik ko no hay. Wala na ta. Ay, nagkanang kwarta ni ate nagkalat. Ka man ang jijin.
Sergeant Tilo. Ani matulog. Naublima kay alas 5 na diri pa matog. Kamu Jin kay wala mo Lubuhin ka. dili kay wa may tutik yung kuno ba. Salamat. Bitbita Beo. Be. Salamat ka, brother. Be. Brother, salamat. Ay, dili yung ano. Wala na Ito ko ala ginuko. Muro ba din musukuro ba din akong bala na ni nanamoy bit na bigong. Nini mo gajang dali ah. Ni kuwangan pa gajud. Sus, kuwang pa gajud oras. Sayang, oras bitaw na dugay jud mo. Nindot ato. Kaya ningon pa to sa ating nga, agwa pa to ningon sa ating nga di malahos. Musadyo man ni Junjun nga nagsabot naman mi nga musadyo ningon man siya di malahos. Nin pagkakuan Ano siya yung di malahon? gahapon. Gani ang buntag ning misis nga. Malahos laman ta din, mapay pagmatan ha, alas 7 na. Mapapay pagkarakara na mo. Gay pa jud ni ko an. Lemen. Dili mi bol grabe ka susugan. Hilak na sa ating sungugon. Susugan kay susugan. Sumugod jud na. Joke na god is a prank. Nahinin po apil. Saba man ni kaso niya ang bana. Brad, salamat kayo. Sige, sige. Salamat. Salamat, Brad. Sorry na may dire ko. Okay, boss. Ay, magtagam. Ako sa matagam. Balik na naman din na. Lima na lang kasi may pasudaan. Okay na ba sa nahiminay makuha? Okay na mi guys. Wala ni kumutihan diri. Lami dyan naman. Bye-bye. Salamat ka, Ajo. Bye-bye. Salamat. Hinay. Balik kami pohon-pohon. Ha? Hapon na? Tara, lagi kay hapon na lagi ko no. Ganyaran na si Jack. Harang ka magawa na si Jack. Magbuo niya anak niya. Ano ba mga bata? Bye-bye. Bye. At ito nami. A few moments later. Hi guys, masabuntang nitong tanan. Wala ko nakatiwas og vlog. Gabi isa. Lakaw naman ni Ate Ruby. Kay gabi na naman ning abo. Para gani kadyo mi nagka-istorya ni Ate Ruby. Kay sige ramig biyahe. Ag taas kadyo gamo ang biyahe kay ang ladyo man day tungkuan muwal-buwal. Pasalamat kadyo ko sang igagaw to na sila guys. Ikatong baji ang igagaw anak sa igso ni nanay. Salamat kadyo kay abi jud mi ka nang maadyon jud ipadadad pagajid mi og sidan na pagani dari aga nang kuan sa naman nahurot sigiyan ra may nikahan gabi wa naman mi ni hapon kay aron mo jud namong busuga. Yo balik ra man mi datoy Ate Ruby wa ra mi kadyo nagkabanding ni Ate Ruby kay mo lagi to. Sige ra man migdagan. Sige ra migbiyahe. Diya gabi ningabot mi dari kuan na alas 9 na kapin. Diya. Gabi naman. Si Junjun nagutan haros na siya kuan. Kamong gay na pamunon mi sidaan di ah. Agi pa da ni Ate Marina. Naghahanap pa. Nagutan rami kay si mama. Wa si siya ka ng kuan. Sabaw. Nahanad mo dyan siya kamong gay dyan sabaw. Diyan marato guys. Magdigamos ako guys. O kanang kuan. Pamahaw kay uto na pod mi ni Junjun na mata kay Arman dyan kapuja, ladyo pa man kaadyo ka mo ang biyahe kaysa ningad tumig katong tabunok. Ang katong malbol ang ladyo ko man ito. Diya tagtagpod kaya karsada dito ay lami. Nainindot na ibati basta kasagaran dyan ka nang maguntulontol ang motor. Munang sakit sa lawas, pamae. Ladyo pa to sa mga gingat to sa tabunok. Kaya pangato na mo tabunok, mura mag-relax ragahang lawas o gani manginit agahang lubot wa nang huway agang hawak pero dito sa kananay grabe bang ladyo murang ladyo tog murang nagajud tog kanang murang gidubli ag among biyahe tabunok kay dito man dito sa likod na aron naman day kaladyo abi na kanang
Malbuwal dera na sa ati pero nakinamdum ko sa una katong nag-road trip mi ni Junjun. Nag-road tismis ka na na motor kana bago pa ng motor nga gitangkil na mo sa tricycle amo nang nalabjan ng malbuwal murag dera. Muna pagbalik gahapon sila ate magsikuya mo nauna kana sunod-sunod rami. Ara mga jing ladua sige ra man gihapon og dagan oy nanghulang. Diyan to guys salamat jud kaayo sa ni Ate Marina. Kay kamera gaji ijang paghandaan narapon ijang lipaja nga ningad tumi kay dugay na kadyo nga panahon guys nga wa mi na nakita ng ang igagaw last namang kita na sa Manila pa mga daga pa mi nagtrabaho pa siya sa Kananay Mall da ako nagbantay pa ko sa anak ni Ruby muna arapon ng lipaja nga nagkabanding mi bala garang ladyo kay mapulihan ramas gihapos kalipay magkita-kita na ta magkabanding na ta mo nang dya guys mura to guys kita-kita na po ta sa sunod ng vlog bye bye kay magdigamo sa amig kuan pamahaw kay udto na